Lab! Nana ko rin, Lab! Sus, Ginoo ko! Hubog na po ning tawana! Maghubog siguro mo, para magwapa sa kalab. Naghubog ka para magwapa ko? Sa atong pariyay, nadyo kay lain! Nadyo na kay lain! Agay! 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 Doy! Si Itse man na, Doy, no? Mga bitaw! Ka-practice mo lang siya karate, Doy. Para asa ka na! Loh, kalasgaw! Kimao di mga rati si Itsoy! Hala, pinabas para ba, Doy? Kapuya ng sitag practice, oy! Pinangantag mo si practice kay self defense. Mao na atong depensa. Sa kaya ang panaganaan ana iyang practice ko karate ka, Doy? Ang may na to ani, ato ni atuon. Mao gani. Tara. Choy! Hoy! Ayo, anak Choy! Saan din gawa de bay? Di ba? Kuyaw! Anong ga-practice mo karate kasi mong gi-practice? Nakoy kontra bay. Ha? Nakay kontra? Sige kontra mo. Oh, kinsa man? Wala bay ay. Karong panahon na bay. Kinahanglan tag defense bay. Dipinsa? Dipinsa? Nakitambal mo bay ay nang karate mo i-practice bay. Ay pamuto kag sikihor bay, mapalit na kadto munikas barang bay, magamiton ba para pangkusi mo mga kontra. Ko? Di na ko magsalig ng barang bay. Kay bayad ko mga rati bay. May mga rati? Ang maayo ni atong testingan choy. Oh, bitaw. No. Bitaw kayo sa tan-aw na ko mo dugay-dugay siguro ga-practice ito. Ay sa. Kay sampula na to. Ay sa. Kay nagkuaon. Oh, Size. kanito na bi. Amo Kabangga. na pasuway nimo. Oh. Karate Kasimple ana bay. Amo ipabalik ka Gi no. Okay. Kasimple ana bay. Mali ako na be. Ana. Kasayon, very simple. Risadog ni daan. Sige ka na. Uy! Wa may ginabalit, choy. Unsa man ka ay kan nag-practice very simple kista na nyo ka kabali oh. Uy, abir ko solid ni kay ka, kabali na ka ani. Wala man di ay. Trial pa man to, bay. Mao ba? Oh, sige. Kausa ba? Kaya bantay ha? Kausa. Okay. Ay. Gahi man ang kapayasa day. Wala gyapon ka. Alang Bali, oy. May patsoy ay. Soy na choy. Magtagay lang ta karon ihubog mo. Madutlan ni mo ihubog na mo ka. Okay? Akan na akong giingon bay, tagay gyud na bay. Pero bay, di ba under mo kayo siyang asawa? Oo, lagi. Ya, di ka mapati si mo asawa na. Di ka madlok. Asawa ra na siya bay. Mapati na sad ka. Hadlok man kasong asawa bay. Uy, bay. Asawa ra na siya bay. Sabot ha, basig mahubog ka. Nagpractice mo ka karate. Sige mo niya mabunog mong asawa. Bay, di defense bay. Mo man akong gituyo bay nga. Kamao kita bay ba? Kana bay? Oh, sige. Tara. Tara, ko kita ni magbalik yun. Dito ko sa kuan, Cebu. Kasi ato ba? Asa din yung iyong processor ni Day? Sama niya eh. Meron ko Processor ni Day? Ano yung... May naglamya ni ba? Mao ginay ang teaser na mo bay. Ako man ang gihinawan. May klaro ninyo eh. Batong lain kay bao. Game na sa manok. Balita na ko, Choy. Under mo ko na kasi mga asawa. Asawa? Wala under ni kong asawa. Asawa. Tagay ta. Bantay bitaw, Choy. Asa naman yung tawana ko eh. Ganina na jugog. Pinaabot niya. Opo kay panmahaw. Busig ko'y paniunto. Huh! Lisod biya ni makaban na taog. Badlungon. Bisag unsaon na to. Badlong. Maurag yapon. Palahubog. Meanwhile, Ay. Damgo ako. Love. Nalako sa balay. Love. Nana ko rin, love. Sus, Ginoo ko! Ubog na bug ka! Ay, dali! Dali, sunod na yun! Dali ba? Maghubog siguro mo para magwapa sa kalab. Naghubog ka para magwapa ko? Sa atong pariyay, nadyo kay lain! Nadyo na kay lain!
Agay! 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 Ayaw rin kong gihagir ay ha? Gini? Tuwan na ka! Agay! Agay! Buwan ni kang bihana, di kaya ha? Gini mo ba? Agay! Buwan ka! Sakana ka! Gini mo ha? Agay! Uy! Buwan kang bihana ka! Gini mo ha? Ay! Tabang! Tabang! Gigulata ko! Tabang! Tabang! Balik dire! Kay magtiwas ta! Hari na yun! Patay! Porting bunugan ni Itsoy! Ningon, judo karate! Ngi! Botangi!